Good day mga igsoon. Karong adlaw moadto ta sa Barangay Gabi sa Cordova. So ari ta agi sa Marcelo Fernandez Bridge. Unya nituyok ta diri dapita, nisubay ta diri sa Barangay Maricondon, Lapu-Lapu City aron makalapos ta diri sa Barangay Gabi, Cordova. Normally ang ato ang update dito man sa Barangay Pilipog kani diri. O kani Barangay Kalawisan, Lapu-Lapu, iniglabang ni Mas Gabi River, kani nagputi diri mo kani construction sa Barangay Pilipog nga mo connect dito sa Sisilex Bridge. O kani siyang coastal road linking to Sisilex. Normally diri ta magsig update sa to ang videos taas na kini nahuman la diri. In fact naabot na sila diri dapita apan naputol kay wa pa mapil-apil yuta. Ari na punta manukad sa Barangay Gabi aron makita ninyo ang ilang na trabaho pod nga highway. Barangay Gabi muling ka na siya dito sa Barangay Pilipog, from Pilipog muling sa causeway sa Sisilex Bridge. Mga igsoon, naata karon sa Barangay Gabi. Mo kani end dead end na kani silang trabaho kay wa pa ni masugdan diri. Pilapanan pa ni og yuta. Kani diri lahuso na nimo dito sunahan. Mao na siyang gawa sa Barangay Pilipog. Banwa pa kini mapilapan og yuta. Mao pa kini mga igsoon. Atong tanawon na padung dito sa gawas sa highway sa Barangay Gabi. Mao na kana siyang mulapos dito sa Barangay Maricondon sa Lapu-Lapu City. Nikabot mo sa highway dito sa Tumoy, turn right ka Barangay Lapu-Lapu City na kana musud na nga sa Barangay Maricondon.
Naugon doon yung mga igsoon ha, para makita ninyo. Oh. Drainage done. Piso kayong pagkasiminto mga igsoon. Karang diha sa unahan mga igsoon, mao na kana ang highway sa Barangay Gabi. Ug mo left turn kada sa unahan, padung naglapu-lapu sa may Barangay Marigondon.